Ang mga gasa sa kinaiyahan, padayong nagbuhi kanato. Timaan kini nga ang Dios way undang sa pag-agni kanato. Na sa atong bahin, moalima usab sa tawhanong kinabuhi. O Dios, bisan sa among pagsupak sa imong kabubuton, wala nimo kami taliki. Ipadayon paghatag kanamo ang mga gasa nga among gikinahanglan aron makapuyo kami diha sa kapuno sa kinabuhi. Dasiga kami nga mamahimong tigpanalipod sa kultura sa kinabuhi. Pagadayon ang Dios. Pantas mo yung kantaan. Iyan, pas 20. Ang ugos sa kaminyoon, di na madasik ang mga matiayon na magdugang pa sa pagpaningkamot na managuling. Sa laing bahin, adunay mga matiayon na mipatikbabaw gihapon sa kasagrado sa matrimonyo ug naningkamot bisan pa sa mga pagsulay sa pagpanalipod sa kahiusahan sa kaminyoon. Pasalamat usab sa mga niboluntaryo na makatabang sa mga matiayon pinaagi sa apostolado sa Family and Life Ministry. O Diyos, panalipdi ang kabalaan sa kaminyoon ug hinimo ang mga saksi ug ehemplo sa uban. Sila nga naninikamot kayo na mapagitibabaw ang gugma o kahiusan. Iyan man iadong halad sa ilang kaugalingon na makatabang sa mga pamilya. Kaya kini sila mga timaan man sa paglaong sa dag. Pagadayon ang Diyos. Wanas dalan eh. Silas yung indang na to, Brad. Tasin pila. Tapon basta anas na. Ang kinabuhi sa karera, kundi sa linghaya o bisyo, mapakya sa ubang mga ginikanan sa pagpanulo sa ilang mga anak. Papuntas bikas. Tungod diini, may mga bata na dili na lamang mapagkatong sa ginaingong first lessons of life. Diin ang mga ginikanan lamang ang makahatag. Apang sa laing bahin, salamat nga daghan gihapon mga ginikanan nga naningkamot nga makamatang sa ilang tahas isip first teacher sa mga anak. Pinaagi sa pagbahin o panahon uban kanila. Ilabi na diha sa panimalay. O Diyos, aga ka ang mga ginikanan na mamahimong mga sa iskaryo dapit ba? sa ilang mga bata. Madasig sila sa ehemplo sa among mahal na ina. Kisa ko ang unang nagtutulog ni Jesus dito sa ulumaan sa Nazaret. Ang kanilang ni Maria Inesa. Pagkagdados, Hawan
Hanggang na ano. Wanas dalan eh.